Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Agosto tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 14, versikulo 13 ngadto sa 21. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, bibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Nag-inosara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo busa namiya sila sa ilang mga lungsod ug naglakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, "Mungit-ngit na ra ba ug awaaw kining dapita? Mga ayo tingalig palakton na lang nimo ang mga tao ug paadtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon." Si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ani-adiri. Si Jesus miingon, "Dad-angari." Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang naghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang ginaganon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babay ug sa mga bata. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan,
nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.